Mayong adlaw kaninyo mga kabisdak niya napunta karon diri sa atong baybayon kay nagtan-aw sa mga mudunggo diri nga panagat diri sa daplin sa baybayon diri sa Barangay Silyon, Bantayan Island. Usa kay ni nga panagat diri ang pagpanguha og lambay sa maning pagpamukot. Mao ni siya una ang diri nga panginabuhian ay managat ra in taon mga kabisdak ay para in taon makapalit og bugas mao nga maabtik nga moadto ta sa kadagatan para lang makasud-an og makabaligya para adunay kapalit nga bugas. Presko og labas pa kayo sa kabunta basta sa kabuntagon ka mo ari diri sa baybay. Ug usa pod ni ang pagpamana nga panginabuhian diri sa isla. Kay basta magkugira ka diri, naa jud ka og sud-an ug naa jud kay kapalit og bugas. Mao ni siya ang mga kuha sa namana ay gabi nga mao nga kinahanglan jud ta magkugi aron para naatay sud-an sa matag adlaw nato nga gigamit kay para makapamahaw sa paniudto og panihapon para lami kayo og presko kayo permi ang kuha. Kung ikaw nga naara ka diri sa Bantayan, kung wala kay panagat, pwede ra kang mapalit diri lang sa eskina Silyon, makakita na ka og mga labas kayo nga isda og barato pa kayo og presko og dagko pa og affordable ra kaayo ang presyo nga inyo ra mapalit sa inyo kaya ra sa inyong bulsa. Daghan kayo ni sila og kuha kung unsay gusto nimo tabugok lambay og unsa pa mo lami kayo diri ahon kaon kay nakapanagat masad ko mao nga ni kaning bunga sang bato o sa gulaman nga perting lamia na makapalapot jud og sabaw. Mao ni panginabuhian diri in taon sa isla diri sa isla sa Bantayan nga lami og kugira jud ang imong puhunan nga makasud-an na ka makabaligya ba ka wala matik na nga lami na kaya mo masud-an og pag-aon nimo sa adlaw-adlaw ni mga kinahanglan dili na ka kinahanglan pa mo palit kay para lang makakaon ka og lami moadto ra kag dagat magsalom-salom ra ka matik na kay sud-an nga libre pa ug lami pa jud kaayo sa maning wasay-wasay or sa English pa black lip oyster mao na siya nga lamian sad kaayo daghan og mga pagkaon diri sa isla sa Bantayan. Basta magkugira kag sawom diha ra sa daplin sa karagatan makalingaw jud nga naa kay makit-an nga daghan nga mga pagkaon diha. Kay lami jud kayo ang imong pagkaon basta presko ug labas pa kaayo nga wala pa jud mag-agi og ice hasta lamia jud. Lami pa kayo, lami pa sa imong uyab. Ayay ka, sana all makasana all na lang ta ani makahugot ng punta. Lami pa jud kay ning tipay nga ako diri kaon. So sambot na lang makaswak jud ka o makaingon jud kang lami jud kaayo makasyagit pa ka nga bahaw pa diya silingan kay lami kayo naapay lambay konsyel o guban pa og taktak og samong nga gitawag diri sa amoa kay basta makapanagat lang ta matik makaubos jud og bahaw nga usa ka kaldero tugon sa pabay ato gipaabot tara na manawam na tas kadagatan diri sa isla sa Bantayan.